Ang sigrit na, maski 3,000 lang, di kaya kay violation, no? Kada ko ba sa ganang 3,000? Wala may kwarta. Wala, kay gwapa man ka. Kaya inalang ko sa imong number o Facebook. Ah, sige. O makay klaro boss kay mo matugi para sa tulog ka bok nga chika, mga gwapa, tulog ka bok. Gaya po kayo dire. Wala mo guro yung motor mga agi dire. Di ko kwarta karon ba? Sayang kay ni akong pandiri. Oh, take it. Uy! Binta. Murag makakwarta ko aning tawana. Ay, sa Tribi. Padul, kainit kayo. Uy! Yes, ya! Anong nag-helmet mo kang hawa kay motor? Pili boss. Dakop, kita ka nga na dakop. Hindi na pwede. Violation na 1.5. Oh, ay dire. 1.5. Bilisin dili boss. Buah. Anong dakpon mo kunin mo boss nga naka-helmet man ko? Dili man na normal sa tao nga mag-helmet niya maglakaw ra. Dapat na motor. Ay inana din na boss. Kinala 1.5. 1.5? Oh, kwarta. Makaya na boss. Sige, 1.5. Sige. Bayad na ko boss. Di sa kakay nako yung Ano man? Unsa man, boss? Naay ka pa ingon no. Tulo ka buok. Wala mga di ingon. ba Oh, naay ka pa ingon. Sige boss, dira ko. Dala sa kakay kwarta po gani. Nanay pa ingon, sige. nanay pa ingon. Ay. Dakop. Bakit po ako? Wa ka helmet. O di man yung sapatos bawal man eh. 500, 1,000. Agay! Uy, mga helmet oh. 5,000. Ang grabe kada ko man sa daana. Iguro man may naipaliton diya. Ay, naog sabi. Ay, padaplin sa tadri ma'am. Kaya para ba si kayo mga para ma'am. Uy! Oh, pagko pa yun ay kakataon. Ay, nagmulta. Anong pa? Nakay lisensya kay para maggamay-gamay imong kwan. Lisensya. Wa kay restro sa motor. Wala din. Wala. Kasi hiniram lang namin yung motor Kadukuan ang kaso nimo. sa kuya namin. Baka pwede madala sa... Ay, ani na lang oh. Ang sigrit. Sa sigrit. Wa jud kay kwarta dia maski 3,000 lang di kay dako kay violation no. Kada ko ba sa ganang 3,000? Wala may kwarta. Wala gid ay. Tigas pila pa mi. Ani na lang oh. Kay gwapa man ka. Kaya inalang ko sa imong number o Facebook. Ah, sige. Facebook rag number. Makalahos na mo. Mo ni mo Facebook? Yeah. Sus, pagkagwapa ha. Status, single. Ang RTE para sa mga gwapa. Sakto niya ang plano. Ako nang gi-add friend na nako. I-confirm na kita. Number. Number. O, ito yung number ko. Sige. 0963 Wow. 9588547. Okay, salamat. Okay na ba? Pwede na. Pwede na kami makalis? Oh, pwede. Oh, thank you. Pwede na mo mularga. Thank you po, sir. Wala boss. Kaya mo magipalusot to. Wala mo ti mga helmet. O makay klaro boss kay mo matugi para sa tulog ka bok nga chika, mga gwapa, tulog ka bok. Ganang, okay na. Katay mo, di ba gidakop ta ganina? Oo. Dili na takatikitan. Wala na Sabi, murag dili ko sugar ti eh. Wa man ka naka-uniform. Atay murag ilag ko nimo boss ba? Dili, uy! RTE ko! Wow. Pasay na dito! Sige, ako na lang ko. Pasay na dito!